Gabrihan na ni mo, bayarin na. Ini si reklamo. Menghuat gue madang ni karon di ay. Kaya ako ibaligya. Paita ng kwarta ay. Patag ka ko. Oh, kuya. Guys, nakakuha dito kadang baligya na ako. Hinog na ba kayo? Wow! Yang dako di kong kuha ni kwarta. Baligya ko mahal. Pwede ba kayo saka ni? Ayo. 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 Baligya madang kol, palit mo. Oh, unsa na? Oh, madang. Pila madang? Pagji sila ni kol, bago pa rin ang pupo kol. Oh, sige dong, ako lang paliton dong. Ako sa nang kuan, testingan sa nako na ug dagko pa nagsuoy. Be, ari be. Wala be nagsuoy. Dasok ba, dasok. Kabiso eh. Lamig kayo mong madang dong. Oh, trabayan ako. Jis naman lagi ni kol. Katag jis man na suwe. Kadaghan na na. Lugi ko ni kol. Gumer kay kong kwarta ni. Oh no! Mo ba? Sabi ko mahal ko, daghan kay suoy oh. Jis man na suwe na kol. Iman tag jis ang buhok. Ingon ka ganiha. Tagjis rambo. Tagjis gani. Tagjis ang buhok sa suoy. Okay, klaro bigya ro oy. Ako ni uli oy, nagsag ka. Gabrihan na ni mo, bayarin na. Ano si reklamo? Uli ko na oy. Binuang na ibodong. Bisig. Binuang na imong pagpaninda dong. Wa man kay klaro, ako may malakansi ani noon. Asam kang kitaan na nga tagjis ang suoy. Naday na ay baligya karon tagjis ang suoy. Tagjis man na suya na. Dili tagjis ang buhok. Dili pong kakol. Ipadaw na. Pila na kabok. Aw, ingunani na lang dong. Kung gusto ka bayaran ako na. Aw, ikaw na lang ihapa na. Oh, uy, paikon mo kol. Di mo ko kubarong mo yun. Oh, imuhan na lang eh. Ay, madadak ko loy. May klaro, magkakon loy. Sambong. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.